Makita sa video sa CCTV nga gimontar sa Purok 1A National Highway Barangay Poblacion Mawab Davao de Oro ang hapsay nga kalsada. Pero adunay L-truck gikan sa Picas lane sa highway ang misulod sa kasugat nga lane. Ug daw nakita sa driver sa truck ang kolor puti nga pick-up truck nga iyahang gipalabay. Ug dihang nabakante na ang highway, misulod na sa Picas lane ang truck. Apan adunay usa ka delivery van nga daw wala na madala sa iyang brake ug mibangga sa truck. Pulos mipaingon sa dapling sa highway ang duha ka mga sakyanan. Ang panghitabo na saksihan sa MDRMO Operation Center bandang alas 3:39 Miyerkules sa hapon, Enero 7, 2026. Duha ang gireport sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nga naangol sa bangga. Kini mao ang driver's delivery van ug ang pahinante sa truck. Gipangdapatan og first aid ang mga nangaangol ug gipangdala sa Davao de Oro Provincial Hospital aron matambalan. Nagpahimangno ang mga otoridad sa Mawab sa mga motorista nga batasanon gyud permi ang defensive driving ug mag-amping sa pagmaneho.